So akong giyang tanan sa pagpanindog. So ang pulong sa Ginoo makita sa Jonas chapter 1 verse 1 to 6. Jonas chapter 1 verse 1 to 6. Ang pulong sa Ginoo nagingon, si Jonas wala mosulod sa manok sa Ginoo. Usa ka adlaw ni Ana, ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitay. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineveh o badlunga ang katawhan dito kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay mo adto si Jonas sa Nineveh, mipadulong hinuon siya sa Tarsis. Miadto siya sa Joppa o dito may barko nga paingon sa Tarsis. Mibayad siya sa iyang plite o misakay siya aron mahilayo sa Ginoo. Apan ang Ginoo nagpadala og unos, kusog kini kaayo nga tungod niini namiligro nga maguba ang barko. Nalisang ang tanang tripulante o ang tagsatag sa kanila nagpakitabang sa iyang Diyos. Ug aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang ipang tambog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas na hinanok dito sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Verse 6, nakita siya sa kapitan sa barko o giingnan, nganong natulog ka man? Bangon o pagpakitabang sa imong Diyos, basin pag maluoy siya kanato o luwason kita niya. So, mao ka to ang pulong sa Ginoo paliw lingkod. So, mga igsoon, andang nabata nga mudawat o maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So, mao ka na atong i-welcome ang presensya sa Ginoo sa kinabing Pastor Omar. Okay, mayong gabi istanan. Mayong gagabion. So, atong title karon atong giuluhan o running away from God. Ang pagpalayo sa Ginoo. Jonas chapter 1 verse 1 to 6. So, kaning tapiga karon medyo kahit ni muna nga kinahanglan nga i-bakos ninyo ang iyong seatbelt para dili mo attack sa series. Now, running away from God. So, there are two kinds of people who run away from God. Duna daw duha ka klases tao nga magpalayo sa Ginoo. Ang unang klase sa tao, kato mga tao nga walay Ginoo. Ikaduha nga klase sa tao, katong tao nga dunay Ginoo. So duha ka klase. Duha pud ka rason kung ngano nga mopalayo sila sa Ginoo. O duha ka rason ngano ang tao magpalayo sa Ginoo. Unang rason, they think God will control them. Unang rason gahuna-una sila nga ang Dios mo control nila. Yes, of course, ang Dios mo control gyud nato. Amen. Mo na nga una pa lang rason, mubiya gyud sagad ang tao sa Ginoo kay dili sila ganahang kontrolon. Amen ba? Ilabi na ang Dios mo control siya sa atong time. Kinahanglan gyud kang musimba. So, ang una-una sa uban, okay ra man kung di gyud musimba. Basta naapoy Ginoo. And ang Dios mo control sa atong work, sa atong trabaho. Nga dili ka pwede, sige na lang kang trabaho o wala kay pagsimba. Matud pa niya 6 days mag-work mo, pero pagka 7, kinahanglang mupahulay mo para sa inyong kalag sa atong soul. And ang Diyos, siya man ang atong amo sa atong kinabuhi. Munang klaro kayo nga mo-control siya. Munang kini nga unang rason, mostly sa unbelievers ni siya na itabo nga nganong mubiya sila sa Ginoo kay dili sila ganahang magpa-control. Kay kinsa ra may ganahang mo-control nila, sila ang ilang kaugalingon mo ilang ganahang pakontrolon sa ilang kinabuhi. Pero igsoon, kung unbelievers ka, wala pa kay Ginoo sa imong kinabuhi. If imong kaugalingon mo control nimo pod, dili maayo ang samputanan sa last nimo ang kinabuhi.
Mag-antos ka sa imong last nga kinabuhi. Tungod kay naay Dios nga magpakaamo. Wala ko'y amo nga dili mo kontrol sa iya mga sulugoon. Amen ba? Ang sulugoon ba mo kontrol sa amo? Ang sulugoon ba mo agda sa amo? O ang sulugoon ra ba magbuot nga di siya mo trabaho pero na siya amo? Dili ka kabuot. Kung naa kay amo di ka kabuot sa imong kaugalingon. Adi ko mo lihok, di ko mo katat, di ko mo trabaho. Na ay amo gatanaw nimo. Inana putas Ginoo. That's why kining unang rason. Simple kining rason pero mo ni gibuhat sa uban. They think God will control them. Number 2 nga rason igsoon. They want to experience and test everything. Ganahan sila nga maka-experience pagyud o sulayan nila ang bisan unsa. Ganong rason nga mubiya gyud ang tao sa Ginoo, tungod kay ganahan silang mo experience o ganahan silang mutilaw sa wa pa nila katilawit. Amen ba? Napabata diha? Abi nimo ang sinuganan sa sala igsoon tilaw-tilaw lang. Sa panahon ni Adan ug Eva, gibutangan sa Dios og mga prutas sa Garden of Eden. Daghan kayong prutas, mga kahoy nga mamunga, makaon nila, daghan kayo. Tapos gibutangan po sa Ginoo sa tunga o katong prutas nga gidili niya. So, from the start, tilaw tanan. Natilawan nila ang Adan ug Eva ang tanang prutas palibot. Pero, kay nahurot naman nilang tilaw ang tanang prutas palibot, ganahan na po nilang tilawan ang gidili sa Ginoo. Ganahan na po nilang tilawan. That's why ang tao makapalayo sa Ginoo tungod kay ganahan siya ma-experience aning wa pa niya katilawi. Amen na papata diha. Kaya diha nagsugod ang salaigsoon sa tilaw-tilaw pa lang. Now, hinauna atong prodigal son. Buhong to siya panalangin, yang amahan dato, buhong siya sa pagkaon. Buhong siya, sa iyang pangayon siya amahan, buhong siya. Pero nganong ang rason niya mo palayo ugod siya. Unsa may point niya nganong mo palayo siya nga ang tanang tanang pangayon sa amahan ihatag man sa amahan. Tanang na pagkaon, bunggaman. Ngano man to? Tungod kay ganahan siya mo experience ani kinabuhi nga wala niya matulak matilawi. Awa ko ka experience aning inom. Mo inom ko. Awa ko ka experience aning mamay ko. Awa ko ka experience aning sugal, manugal ko. Awa ko ka experience aning mamaka ko. Motoy huna-huna sa prodigal son. Sige man lang kung na-address balay sa kong amahan. Buhong matuod ko pero wa man ko ka experience aning kinabuhi nga na-experience sa uban. Wa man ko ka experience nga na ako'y mga barkada. Magka-jamming mi, sulayan ako ni kinabuhi abi. Buto na nang hitsa sa iyang amahan. Muna ang igsoon atong hilagway nganong ang tao makapalayo sa Ginoo tungod aning experience niya kanang experience ang ubang mga butang nga dili paunta angay nga experience niya. Nya ato putas Christian life. Gatuo ta nga kining Kristohanong kinabuhi kayunta nga dili na gyud malayo sa Ginoo. Abi ni migson kining tapiga karon alam ko ni sa mga believers pod. Kay si Jonah, usa ka believer sa Ginoo, magtutuo sa Ginoo, pero nakahimo pa siya sa pagpalayo sa Ginoo. Now, ang kinabuhi ni Jonah is a good example of running away from God. Usbon ko, ang kinabuhi ni Jonah, usa ka maayong ehemplo sa pagpalayo sa Ginoo, pero dili maayong sundo na to. Gihimo ehemplo diri ang kinabuhing Jonah nga nagpalayo sa Ginoo, pero dili maayong ehemplo nga itong sundon. Pero siya ang gipoint diri sa Ginoo nga nagpalayo niya. Nagpalayo siya. No? Now, nganong ang Christian ganahan mo siya mong palayo? Kay natilawan naman niya ang kinabuhing Kristohanon. Di ba? Sa ako nang gingon, hasta ang Panginoon tilawan ra. Na ay mga Kristohanon,
nga ang Panginoon tilawan o igsoon, ang Panginoon dili pwedeng tilawan. Ang kalibutan, natilawan na nato sa una. Ang kanino itong ginabuhi sa unang wordlita, natilawan na nato. Gidalatas Ginoo, gibiratas Ginoo, para nga makabatong ka kinabuhi nga dili pwedeng tilawan. Kini kinabuhi yun nga imo yung ihabit. No? Kaya kani magong tilaw igsoon, abi nimo kani sa Christian life dili pwedeng tilaw-tilaw imong pag-alaga sa Ginoo. Kaya kung tilaw-tilaw lang, pag naay problema, backslide, pag naay mga gipangayo sa Ginoo wala ihatag, di na mo simba, pag naay mga desire sa kasing-kasing na dili matagbo rayon, di na mo simba, dili inaana pag-alaga sa Ginoo igsoon, tilaw-tilaw ang tawag ana. Pero bilis pag-alaga sa Ginoo di gyud pwedeng tilaw-tilaw. Ang pag-alaga sa Ginoo habit. Amen na babata diha. Ang pag-alaga sa Ginoo habit. Abi nimo igsoon, habit ra gyud kulang sa mga Kristohanon. Kung mahabit nimo ang pulong nga habit igsoon, kung maanad ka ikaw ug ako, dili gud may tabo nga mo backslide ka o mo palayo ka sa Ginoo. Naman, kay kung mahabit nimo, mulami, magkalami mo pag-alagad kung nahabit nimo. Pero kung tilaw-tilaw lang, wak na yung lami. Na, tagatang example, mo naman kayong kung ang tilaw wala lami. Isa may nakakaog kimchi diri bago pa. Kailan mo kimchi? Di ba ang kimchi, pag tilaw nimo walay lami? Amen? Una pa lang nimong tilaw, agoy ko. Halang man ini. Ako nakakang kimchi, una na akong tilaw ko. Walay lami. Sa uban, wala nakabalo sila sa kimchi. Isa nakakaog durian. O, di ba? Una pa lang tilaw niyo, may bakit tayo. Pero ang uban na naanan na kaon og durian, ang kuig so halaka umayo kaon. Pero ikaw nga bago pa ang tilaw sa baho pa lang ang iluha oy. Nganuman, ang tilaw from the start wa gyud nay lami. Pero kung maanad ka, mulami di ay. Kung maanad ka kaog kimchi wa magpangita kag kimchi. Kung maanad ka kaog durian wa, ay lami ano man nay durian. Napabata diha? Muna kini pag-alaga sa Ginoo para mulami, dili ka muran away from God, dili ka mo kanang mo backslide, dili ka mo palayo sa Ginoo, ihabit. O katuwa man ko tilaw-tilaw ra. Ay sulayan kuno nako ning Pangginoo be. Be kay ni adto man ko sila simbahan, adtuon kuno nako na simbahan na. Be kay nagkan simbahan na naman ay basketan, basket kuno mi dito. Naa man ay baliblan mo adto ko dito. Tilawan ako na ko sa kinabuhi diha. Na, igsoon kung tilaw-tilaw ra, klaro kay sa unahan mo biya ka. Kung tilawan ra nimo. Ano man, kinahanglan ang Kristohanon ihabit nimo. No. Sa wala pa kay cellphone, abi nimo walay lami ng Facebook. Kay di ka kabalo sa unang Facebook. So, sa imo una sa mo makuha ng Facebook. Wa man ay lami. Pero sa diyan nakatilaw ka. Ya gisigi nimo gihabit na nimo ang Facebook. Di ba? Nilami na? Dili na kaganahan o dili ka ka-Facebook. Kay ganahan na kag-sige Facebook. Ang sabay ko sa anong ganahan si kag-sige Facebook. Habit. Tun kay na habit. Amen? Muna kung gingon nga, dili may tabong muran awi tas Ginoo kung nahabit lang ang pagsimba. Pero kay wa man nahabit, usahay mo simba, usahay dili, kay naay problema, naay kalisdanan, pasangilan ng kristanan, di kasimba, pasangilan ng trabaho, di kasimba. That's why ang kinabuhi, layos Ginoo. Karon, ato tas mga karakter. The character of a person running away from God. Kaya ba sinagtuo ta, ay si Jonah na. Kato, klaro na yung kaito kinabuhi ni Jonah nga nagpalayo. Kay ibis patun sa Ninibe, adto man sa Tarsis. Igsoon, bisan pa kung tigsimbahan ka. Karon, ingon di ka. Bisan pa og tigsimbahan ta, sige. Pero naay point sa atong kinabuhi nga nag-run away from God gihapon ta. Kaya nung mong King Saul? King Saul ba? Gaak gihapon siya nga naa kunuhay siya leader sa
sa pag-lead sa Israel. Pero actually, ang yang heart, layo na sa Ginoo. So, dili sa ingon nga, itanaw na to physically, nga ang kanang nilayo na sa Ginoo, kanang wala naging sinimbahan, kanang wala naging ataw itong simbahan. Muna itong ginauna na kasila mo ining layo sa Ginoo, pero ingon itong migsoon, naapoy siging simba. Nga ang kasing-kasing nila layo sa Ginoo. Sama sa kinabuhing King Saul. Nagpa-asip siya na kaya ganyan buntugon ang mga kasikbit ng mga lugar, ng mga kaaway nila, ang mga Palestine, Syria. Kaya, sa inyo na kaya, pero wa na siya upanis Ginoo. Ano man? Kaya nag-grand awin siya sa Ginoo niya kasing-kasing. Supak siya sa pamaagi sa Ginoo. That's why atong tapiko ni para ma-realize nato itong kaugaling, oy, Christian ko, naabang mo na ipuwil sa akong kinabuhi nga nag-grand awin ko sa Ginoo. Number 1, igsoon nga karakter sa tao nga nagpalayo sa Ginoo, bisan pa og tigsimbahan siya. Number 1, when people walking in the opposite direction of God's instruction. Number 1, kung ang mga tao daw sa paglakaw nila sa Panginoon, opposite ang ilang pagkinabuhi sa gisulti o sa instruction sa pulong sa Ginoo. Matawag gyapon na og run away from God. Matawag gyapon na og nagpalayo sa Ginoo. Kay bisan og tigsimbahan ka, pero ang imong kinabuhi opposite kaayo ang imong gipanghimo, ang imong mga gawi, ang imong pinulungan, ang imong hunahunaan, na imong mga hunahuna, opposite kaayo sa instruction sa pulong sa Ginoo. Matawag gyapon na siya og nagpalayo tas Ginoo. Mo ni ang kinabuhi ni King Saul. May nabagtali ha? Now, nga naman, unang punto mo na itong unang punto, nga opposite direction. Now, tanawa ra ba si Jonah in verse 6? Tanawa si Jonah in verse 6. Ang sugo sa Ginoo, Jonah, badlunga ang mga tao dito. Sa Ninibe, badlunga. Pabadlong? Sa unang-unang Jonah, kining pulong badlong, Lord. Urag, di na ako ni kaya. Kay kung mamadlong ko, masakitan itong mga tawhanag ng gabon ko, di rabay-rabay basta-basta mamadlong. So sa una-una ni Jonah, opposite. Opposite ang una-una ni Jonah. Now, gawas na opposite yung una-una. Pagbuhat niya, opposite na po. Ang sugo, Ninibe, ay siya magpalit ko og ticket para sa Tarsis. O ni gasto ko siya, ibayad ko siya og ticket para Tarsus. Insert opposite. Ang Ninibe dito siya paingon. Sama ginani ba? Ang dalan sa Ginoo nga palagtan nato mao ni. Pero ang opposite, gitalig na nato yung dalan dito ta paingon sa atong kaugaling dalan. Munay pulong nga opposite. Imi na pabatali ha? Opposite. Now, in Christian life, naabang ni ani pastor nga opposite. Yes ay naapanahon. Now, basing nakaagita ni instructionan ka, dili usa pauyamon. Kaya na kay sponsor, na kay sa imong mama po. And then imong himo nang uyab yung ka. Di ba na opposite? Imin sa mga sponsoran? Di ba na matawag og opposite? Kanang sukwahi? Nga na instruction, yan na imo dun sa pakon sa imong kasalaan, dili ko hindi. Gihigugmag na ko siya. Taliw-tiw mo ilong. Amen. Christian, namati pa ba tadiha? Ang pulong sa Ginoo, na-instruction sa pulong sa Ginoo, do not be equally yoked to the unbeliever. Ayaw ka mo pagpakikuban o sa mga dili magtutuo. Tapos kita, ako nang kuyug-kuyugan sila, may nalamang ako nang kabigon sila. Tanawa na ito ang mindset, opposite tayo. Dili pa kuyug-kuyugon. Sa di na kumukuyug-kuyug na nila, di na ako na makabig. O so kuyugag inom. Kuyugag panugal, kuyugag panari. Christian siya, kuyog siya itong manari. Kuyog siya itong manugal, kuyog itong inom. Ano man, kaya yung point, ako ning kabigon.
Kakabig di ba ka? It mo na yung mindset. Opposite. Basta opposite na gani nas pulong sa Ginoo lison. Di ko niyo makuha. Amen? Napag-opposite. At ito sa mga bayot o tumboy. Pulong sa Ginoo in 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Nagay pong Bible. Dahil ni 1 Corinthians ang basaw ni. Mayroong yun nga kaniya itong pulong kinahanglan bakos ko ni mo seatbelt. Kaya ba si bata ka sa series? Sa nini nga si Bandil pwede nga ilimod nato ang pulong sa Ginoo. Kaya kung ilimod nato, may mong opposite na po natong ginabuhi. That's why bulgar nato ang pulong sa Ginoo, masakitan ka na bili. Ato. Depende na rin mo kung sa'yo mo response sa Ginoo, sakitan na o bili. O muhawa ka rin nga church kaya nasakitan ka, giwalihan ka, it's up to you. At least ang pulong sa Ginoo, dili pwede nga ilimod nato. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10 akong basahon. Ayaw sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa ginarian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimbag mga Dios o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki. Kung sa may tawag ani nakighilawa sa isig kalalaki. Mayo. O nakighilawa sa isig kababae. Kung sa may tawag ini. Tumboy. O kawatan, o hakog, o mga palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa ginarian sa Dios. Kulgaranay, kulong sa Dios, amen? Naa sa verse 11. Ang pipila kaninyo sama gayud niya anak kaniadto. Apan hugasan na kamo sa mga sala o gihalan na kamo ngadto sa Dios. Wow. Kung kaniadto inana tong kinabuhi matud pas Biblia, inana daw ta kaniadto. Sulasulayan nato ng kinabuhi Pero karon nga nakristohano na ta, nakabalo na ta ni mga pulunga. Ato pa bang ipadayon? Isa may muhimin yang ipadayon. Ipadayon pa ba ang mamayot? Ipadayon pa ba ang magnuyab kag isig ka babae? Ibig na pabata niya. Kahit ano palang pulong nga, lisod ning dawaton sa imong tawhanon. Lisod kayo dawaton sa imong tawhanon, pero ingnon di ka, kung madawat ni mo ni, buat pasabot, dili opposite ang imong panggawin sa tubangan sa Ginoo. Kung dili opposite ang imong gawin sa tubangan sa Ginoo, kahimutan ka sa Ginoo. Pero kung opposite ka, imo gyud ipadayon ang imong pagbati sa sunod nimo, bahalag masupak nimo ang pulong sa Dios, ingnon ti ka sa unahan magmahay ka. Sa unahan mas struggle ka. Sa unahan sa imong kinabuhi mamiligro ka. Kay si Jonah na miligro. Amen? Apil ka dito ang paghubog-hubog. Apil ang paghubog-hubog. Ay, huna-huna nga si mong kaugalingon. Usayang Christian anong maka-opposite siya sa pulong sa Dios. Kay mangalap po siya bersikulo na para suporta sa iyang binuhatan. For example, si Jesus niyon dito. O si Jesus naghimo og bino. Ang tubig gihimo niyang bino. Aw, naaraman na pastor. Si Jesus naghimo ganing bino ng tubig mo inom na ito si Jesus. Amo inom ko, maghubog ko. Napabata diha? Mangalap tag bersikulo para isuporta. Niyo dito sa Timoteo, ayaw lang ang pag-inom og tubig kung dili mo inom og gagamay yung pino. Ay naaral lagi ni pastor. Napabata diha? Naaral lagi ni bersikulo nga di na ita mo inom og tubig lang. Mo inom po na itag pino. Ang maghubog ko. Pero ang Korinto gayon, hubog-hubog, paghubog-hubog, wala inuna sa ginarian sa Dios. Yung sama na ito, ano? Os kabok bersikulo atong i-pro? Os kabok bersikulo ang ato ang murag isuporta sa itong binuhatan para makalapos ka, igsoon. Balabagan ka ni 1 Corinthians 6, 9, ug 10. Ay sa para. Di ka pwede mulusot. Amen?
Balhubog, di ka pwede mulusot. Baguhap sa imong kinabuhi. Grabe yan. Na, when people walking in the opposite direction, natuuta, Kristohan na ako, nakanawa na ako ni Kristo. And then imong kinabuhi, gawin opposite sa word ni Lord. Sakam kayo mga pulungan. Napag yun, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung sa gibuhat sa mga Kristuhanon, nakadawat na si Ginoo, seek you all things. Unahon sa nako ang mga ubang butang, o lahi na ka Lord. Di ba na opposite? Opposite. Amen? Kanina opposite igsoon, it means hilig musupak ang tao sa pulong sa Diyos. Kung nabatasan ni mong opposite yung ka sa pulong sa Diyos, sabot, nahabit na nimo, nahilig na nimo ang pagsupak yun sa pulong sa Ginoo. Murang pulong sa Ginoo pa lang daan, dili na nimo mapil sa imong kasing-kasing naman. Imong kasing-kasing, nahabit na sulod ang pagsupak. Kung mahabit na sulod ang pagsupak, muna yung nga, lisod na raban ang undangon kung nahabit. Amen ba? Lisod na raban ang undangon kung nahabit. Nahabit na gani ikaw Mobile Legend, lisod na raban ang undangon. Kay habit ra yung kulang. O nahabit mo kag simba, halal lisod na bagin ang undangon. Amen mga Christian? Ihabit ng pagsimba, anong ka na mo lisod ni mong biyaan. Lakin man itong gihabit. Habito na ako ng pagsik sa mga ubang mga utang. Habito na ako ng ubang mga bisyo. Habiton ko rin. Munang lisod na kang mubiya noon. Amen. Batadya? Na? Maman, mabadlungan tas pulong sa Ginoo. Opposite na po na itong una-una. Now, bisan karon ang inaw sa itong kungkuhanan. Pagkadoog niyong pulong na mailhan man ni ron, o kinsay opposite. Kaya di naman ni manungha. Sunod simba, at di ko mo simba. So, manang simbahan na, badlungon di ko. Amen? So, manang simbahan na, pasukon man ko. Ipadungog-dungugan man ko. Uy, wak ko nagsunod-sunod ninyo igsoon. Pero kabalo magkakisay kasunod-sunod ninyo, ang Diyos. That's why pag-ari ni mo diri, di ka kaikyas. Iigo gyapon kas pulong sa Diyos, kay ang pulong Diyos. In John chapter 1 verse 1. That's why ayaw pag-expect na mo, simba ko na simbahan na di ka maigo, igo yung ka. Ikaw ako. Muna, mabadlungan ta, inyuhan po ng katungod nga masuko mo. Kung mabadlungan mo, inyo po ng katungod nga masuko mo. Wa, kuy mahimo, kung masuko, gid mo kung badlungon. Pero, ingnon puti ka, wa po kay mahimo, kung ang Diyos na muhatag nimo kasama. Without God, you can do nothing. Matod pa sa Biblia. Wa na po kay mahimo, kung imo na pong supako ng Ginoo. Amen? Magkoreksyonan mang luod. Muimon ko batayin ayaw dugay mo ini. Nga og koreksyon mang luod. Daghan wikso makoreksyonan dahil pang luod. Isa may lang giluran na ako. Nga pulong mas Ginoo ang ilang nadugo. Ang Ginoo ilang giluran. Lord, imo mo na kong pasakitan, bahala na si Bala. Ang Ginoo mo ilang giluran, dili pastor. Kay bisag luuran may pero ang Ginoo katanaw. Ang Dios na itong giluran anak. No? Bisan tuod, napoy ba nag-mindset siya? Bisan tuod, wala ko sinimbahan, pastor. Wala manggod kumubiyas, Ginoo. Nababatay ni? Na mindset ani siya. Wala ko sinimbahan tuod, pero wala biya kumubiyas, Ginoo. Isa dito ko sa trabaho, gampo. Dito sa balay, gampo. O yes, ato na siyang bulwaton. Pero mayroon ka nga, bisa na lang yung gabi, kamusimba. Wala kong kamubiya sa Ginoo. On sa may instruction sa Ginoo in Psalms 100. Sulod ka mo sa balaang kuloyanan. Sulod ka mo sa iyang templo. Pasalamatis.
Pasalamati sa dito o dayga siya dito. Niyon ba ang Diyos sa iyong pulo? Sulod ka mo sa iyong balay, pasalamati o dayga sa dito. Sulod ka mo sa iyong trabaho, pasalamati o dayga sa dito. Ang specific niya, sulod ka mo sa balang kuluyanan. Sulod ka mo sa templo. Amen? So naagyo tayo pag-agto sa templo, naagyo tayo gisit yun, nga mato dito kay instruction na sa Lord. Instruction na sa Ginoo nga moadto ka sa balang kuluyanan sa templo. Nga i-mindset mo, ay nagsimba mo pastor, bisan agos kong balay, pwede mo ta makasimba gyapos kong balay. Pero if lacking, kay wa nimo nasunod ang sulod ka mo sa iyang templo, muna nga ang tibok simana nimo kulang po. Kabantay ka, gawa ka kasimbang Domingo, tibok simana nimo kulang-kulang. Kulang kag paminsan, kulang kag mga desisyon, kulang kag direction, kulang kag halos tanang kulang. Ngano man, napakyas nato ang isa sulod ka mo sa templo. Ngano man, gusto ang Dios nga dito ka nato siya pasalamatan o dito ko nato dayon. Makahiwo pa ka dito sa mong trabaho, huwag mo yung mindset nimo. Isa nga ako nagsimba gusto nagdaig ko sa mong trabaho. Kaya ba nimong magdaig ka sa trabahoan nimo? Ha? Mag-praise and worship ka dito? Mag-praise and worship ka dito sa imuhang pagpanday? Kaya, pero mapandol ang mga tao nagtanaw nimo. Makaiyong grabe ang praise Tuhano na. Matambo gani ka niya, Brad. Kasi praise the Lord, ya. Lugay, gapanday. Nagi mag-mindset niya mo, magpanday. Yan, agad kayo makauban nila Christian. Lisod kayo. Karunang adlaw sa Diyos ng kapagbatilyo. Dili na pwede nimo dito sa trabawan igsoon. Dunay gisip ang Ginoo nga dito ka magday templo. Amen? Pagkata diha. That's why bisa mo kayo ta Christian ko pero nakaaging beday ko ini. O ito sabot, run away from God ta. Na-points ko kinabuhi nga, nagpalayo ng dahil kong action sa Ginoo. Dili mo dahil gini yung physically yun, nilayo yun ko, di na mo simba. Bisa pa nagsimbahan po ko, nilayo magyapon di ay. Ikaduha nga punto igsoon, nga kinayas tao nga nagpalayo sa Ginoo. When people refuse Christian discipline and responsibilities. Kadua, nga karakter sa tao nga mailhan mo nga nagpalayo sa Ginoo, dili physically. Kung ang mga tao o mga Christian nga kanabang nilikay, nirefuse siya, nilikay sa pagdisiplina o nilikay po siya sa mga responsibilidad sa Panginoon, mga tahas nga gihatag sa Ginoo, iyang gilikayan. Di siya magpa-bugat, dili siya magpa-disiplina. No. In verse 5, tanawa si Jonah in verse 5 ug 6. Nituman pa ba siya sa iyang responsibilidad o sa disiplina? Now, akong imong tanawon diha, ang mga tao nga kauban niya sa barko mo na disiplina. Tanawa ang mga kauban niya sa barko in verse 5 to 6. Di ba ang mga tao sa barko kauban niya mo na nagampo? Di ba? Laro nga pagod niya, 5 ug 6. Ang mga tao niyang kauban sa barko, mga tripulante, mao'y nag-ampo. Be si Jonah. Si Jonah natulog. Ang pangutana na disiplina ba ang iyang kaugalingon? Lisod na kayo ang sitwasyon. Gainampo ay na nanguban niya, daghan na kayo gampo. Siya dito gago. Diba? Asang disiplin? Yang may buta, di mo ko pariya ni Jonah, pastor, kaya wak ko ni sa kayong barko. O, bisa na ka ng simbahan. During sa itong pag-ampo, matulog ka. Di ba ka mura si Jonah yapon? Na-disiplina ba yung kaugalingon? During sa ampo, natulog. Kinahanglan ta, discipline, igsoon. No? Kinahanglan ma-disiplina ta sa pag-ampo. Pag-ampo, katulugan. Domingo, magsimba, matulog. Abi nimo asa natulog si Jonah? Tuas pinakasuok na naman, di siya makitaan. Ngano ang mga Christian
magpasalipod, magpaluyo, labi ko ng pagkatulog. Daghang makapasalipod. Daghang masalitan. Amin sa mga naigo ini, delikado. Kung muna yung karakter, magpaluyo ka para masalitan ka sa mga tao, di ka kita ni pastor, kitaan ka sa Ginoo. Hallelujah. Ayaw tago-tago sa luyo. Kitaan ka po ka sa Ginoo. Mas labaw ang Ginoo kay nako. Muna bisa-usahan niyo, kaya ninyong likayan ang nagtanaw ng Kristubahan. Pero di niyo kaya likayan ang pagtanaw sa Ginoo. Kaya ang pagtanaw sa Ginoo, mula pus bisa kasa. Bisan gani kasing-kasing na sayran niya. Bisan gani mo una-una na sayran niya. Wa pag-ani ka na mulong, nakabalo na siya. Saan mo yung pagtago na? Dili ta makatago, di yun ta kahide sa Ginoo. Sa iyang mga mata kay mula pus bisa kasa. Si Jonah gatago-tago dito sa pinakaso. Lapos gayon ang pananahon sa Ginoo. Grabe. Muna nga kinahanglan madisiplina ta. Si Jonah natulog lang. Pasuok pa natulog. Wa pa gyud siya mo-appeal sa mga pag-ampo. No? Napo yung mga Christian, wa na gyud appeal-appeal ng ampo. Kasi girag pabalay. Nas balay na ba sige? Pero mga pag-ampo, pero blessing, thank the Lord, blessing. Pero mga pag-ampo, balay, sige. Walay atong tinto. So, di ba? Mura, di ba tawa anak pa rin si Jonah nga, kamu na na ampo. Katura mga tao, mga tripulante, may ampo. Sige, ampo mo niya. Ako rin paghagok ko. Tawhay kaayo. Muna yung yun nga, kanitapi ka. Kana yung seatbelt yun, ihugti yun. Ina yung tapat hugta na yung seatbelt yan. Ha? Hugta yun. Now, ang kinayadri Jonah, dili siya ganahag bukat. Dili siya ganahag bukat sa bukat maguna magsigampo. Ay mas gaan matulog hagok. Di ba? Nakabatag ba kasi mong ginaboy nga marag na bukatan na kas magampo? Usa mong muni magsigpa manggutag prayer anyway. Bisig mo tag bibig-bibig ini. Sa magsigwari ka horario. Nga kung kinabuhi sa una na aran kung sa'yo kung matulog, kung kaya kung matulog, Kristuhano, taghana pagbuluha to. Diba? Kasulay tanak, mga pag-una-una ginana. Jonah mo ngayon una-una. Ako na rin. Hindi ko ganagugat, tawhay kayo matulog. Ako. Diba? Sometimes kita, labi nagatay trabaho, kapag ikapuya tas trabaho, ay na akong matulog midwit. Ako sa ikuhay ni Kulaos, kapag ikapuya. Ikaw sa dito. Ikaw na sa ibig dito. Yapil ako ako. Kaya makakapuyan mo yung lawas yun. Tulog ko na yan. Alas 6 tulog. Jonah. Diba? When people refuse Christian discipline, kinahanglan tag disiplina igso. Kristuhanon kinahanglan tag disiplina. Ngano man? Na Kristuhanon ra bata nga dili ta magpadisiplina. Kinahanglan magpadisiplina ta. Abi niyo from the start kani inani nga midweek bugatan gyud kay ni for sure ikaw ako bugatan ka ani. Pero kung maanan lagi ka mugaan ang bugat. Kabantay ka na magpasag tubok katong mga usul kayo manapasay ini ka sinati. Pilimiro ning pasan usa ka bangan pelanggaan bugat na kay nini. Kay napagkuhan ka. Pero sadyang sige na kag panapas duha ka bangan kaya nimo. Amen. Isa may magkakaya dig duha ka bangan. Duha ka tapok ba? Gaan ra kaya niya. Ano man, kaya naanad siya. Pero atong una kabagod, ano ay, usag ka katapok. Ay, mong ingon. Kung madisiplina na dita, na ay kagaan kung maanad ka. Pero kung dili ka magpadisiplina, ay ko, kapuya na ay. Kapuya gina na ay. Sige, sugang kapuyon. Muna, ang mga Christian, naluya ang ilang prayer life, muna sa pag-alagad po nila, run away from God na sila. Pakita itong simbahan, pero wa na ilahay. Ibo na lang pa ni ulan ni sibahan. Linya ni utapan. Nilurat pa ang mata, wala. Kapit na. Kanto. Okay? Kani pagdisiplina igsoon, magpa-undergo tag mga training. Labi na sa
G12 vision. Kuyawa naman yung uban eh. Lako na po yung sunod G12 vision. Lagi nakita na baka na ako sila Kuya King. Grabe, nag-anto sila oy. Diba? Nakita na ba na ako ang unang mga nag-G12 vision. Grabe, nag-3D fasting sila. Paglikado ko ini. Hindi na ako ni kaya. Diba? Gauna-una na ni uban. Dili na sila magpatrin. Dili na sila mo-undergo. Gato na ba sila nga kaning paglikay ni mo, pagpahayahay ni mo, kayo na ba sila gaan? Igsaw na inunta mo. Kung mulikay ka, pagdisiplina, bubugatan, hinuhog ka. Kasi Jonah nga nilikay na bugatan. Abi niyo, pag-aanan tato sa Ginoo, niato na ko siya wala nilikay, nagpadisiplina na yun, badlong isip mga tao dito, gaan kayo ginabuhin Jonah eh. Magaan tato. Nabugatan hinuhog sa kanilikay. Muna nga, kung milikay ka, bugatan hinuhog ka. Hala na yung this challenge, bugatan eh. Okay? Kapabata nila? Then, responsibilidad. Ayaw likay ang mga responsibilities. Kasi si Jonah nilikay. No? Ayaw tago sa mga responsibilidad. Si Jonah nagtago ra. Kung sa may responsibilidad ni Jonah. Pag-ampo. Kung apil to sa ampo, responsibilidad to niya. Tapos ang responsibilidad pag yun niya, musulti siya sa mga tao. Nga, migsoon, apit na magkita malunod, musang niya ko ni, padawaton sa tamo sa Ginoo. Wagod siya kayo mo, sa akat, balag yung maluwas niya, balag matay mo niya, tulog mo din. Muna yung kinaya ni Jonah, wala siya pakialam sa mga responsibilidad. Doon ay responsibilidad na ihatag sa ginutas, lakaw dito banunga ang mga tao, wala. Dinibi. Pero, kabalo ba isoon, sa study ang barko ng gisakyan ni Jonah? Ang barko nga gisakyan ni Jonah iya sa mga taga Ninive. Na unsa naka-insulto? Wa sa concern sa mga tao sa Ninive, pero gigamit niya, gisakyan niya ang gihimo sa mga tao, gisakyan niya ang barko. No? Ang imo ng sabton, ganahan lang yun na makapahimulo si Jonah sa mga maayo ini mga tawhana. Pero di siya ganahan na maluwas itong mga tawhana. Amen? Kaning barko nga gisakyan hindi yan sa hindi. Unang insulto kayo, basakay-sakay ka na, wakay concern na matalag atong taga Ninive, insulto kayo. Buat pasabot, responsibilidad niya, gibiyaan niya. No? Napadrig so. We are not saved to sit down only in the church. Iman ini. We are not saved to sit down only in the church. Wala taluwas sa Ginoo para magpungko ra sa simbahan. Giluwas ta sa Ginoo para pod gamiton ta niya nga maluwas pod ang uban. Amen? Uy, si Jonah. Gihimo ba ni Jonah? O natulog ba na lang? Ang uban ay pasangyawa, Lord. Matulog ko diri. Na responsibilidad, kinahanglan nga responsablita sa mga tao. Amen ba? Kita biyang responsable sa mga tao. Ang mo ang Ezekiel ngayon, o di gani ka mabadlo nga ni tawana sa iyang daotang pagpakasala, ikamatay ng tawana ka ng dugo ng tawana paninglon gyud ika. Yun ang puro sa Ginoo. Bot pasabot, doon na tayo responsibilidad sa atong isig ka tao nga musulti. Uy, si Jonah nagpakahilom. Asa siya nagpakahilom? Dito pinakasuok yun para digon siya aton sa mga tao. So, kay ang mga tao ay niya ito. Uy, Jonah, natulog ka niya. Uy, mata na, pag-ampo siya yung Ginoo. Diba, ang mga tao na nag-agda? Napampuon siya. Insulto kayo na igsuon ng Kristohano nga ang mga unbelievers mo na yung agda niyo pag-ampo ko dito. Insulto kayo na si Jonah nag-agda o wala yung Panginoon. Kaya wala siya mukuhan sa responsibilidad. No? Jonah. Nan? Kabalo ba mag-unsay unsaon yung sa si Jonah pagdisiplina sa Ginoo para mutuman sa responsibilidad? No. Gidisiplina si Jonah sa iyang pagka wala mutuman sa responsibilidad niya. Sa unsang paagi, si Jonah hilig ra siya o pagkahilom. Wala say ampo. Aw, Jonah, ang mga tao mga nagpukaw nimo, wa man ka nagampo nako
para makabalong tayo mga tawhana, wa po kamusulti nila para po makabalong mga tawhana, isulti ka ng isda. Dakong isda. Pagsulod sa dakong isda, na-disiplina na ba Jonah? Amen. Punta niya, na-disiplina. Pagsulod sa isda, ampo siya 3 days and 3 nights. Disiplina. Na-disiplina. Kaya atong dito pa sa barko nindot kayo gidaanan, to sa pinakailalong sa barko, wa man ang ampo. Jonah, para madisiplina ka bro, nahaya-haya ka diya, isulod di karing bahong last mo. Kung pag-ampo. Lord, sige Lord, 3 days and 3 nights mag-ampo kung paala bahong last mo. Disiplina mo lagi. Amen? Ngano man ta kinahanglan yung ampo iso? The Bible says, watch and pray, aron dili ka matarog. Watch and pray, aron dili ta madaog sa pagsulay. Kaya ang Christian life, puno og pagsulay. Puno og mga struggle. And then wala tay watch and pray, dili ta makadaog sa responsibilidad. Ihatag sa Ginoo. Abi ni Migson, ang tao di ay nga dili may nampuon, ang tao nga dili kuan diri og disiplin mga pag-ampo, bisan og tagaan imong kamay ng responsibilidad, bugat na naalang niya. Ibutang nis mo muna. Bisag unsa kagaan nga responsibilidad nga ihatag itaha sa Ginoo nimo, basta ikaw o ako dili may nampuon, bugat gyud alang nato. Pero bisan og dako kay responsibilidad nga gihatag sa Ginoo nato, nimo ug nako, then may nampuon ka, walay bugat sa tao nga may nampuon. Amen? Now, hinumdumi si Solomon, dako kaayong responsibilidad. Billion or milyon kabuk tao yan dalon. Templo dako kayong tukuronon. Daghan kayong palakanon. Daghan kayong mga sundalong akataron. But unsay gihimo ni King Solomon? Prayer. Lord, give me wisdom to lead these people. Amen? Diba? Nadungog siya, ang Queen of Sheba naghagong adto sa Jerusalem, ano man? Nakita sa Queen of Sheba, arrange kayo ang tanan pag dumala ni King Solomon. Unsa may hinungdan? Prayer. Kaya ang mga dagkong responsibilidad nga ihatag sa Dios nato kung may nampuon lang ta. Kung na-disiplina lang tas ampo. That's why sadya na-disiplina na si Jonah, 3 days and 3 nights nag-aampo sa sulod sa isda. Kaya na niya ni adto na sa ginibi. Kaan naman niya eh. Tahod na siya. Tapulan ang tao nga dili may nampuon. Pero ang tao nga puno sa mga pag-ampo, madasipon. Amen? Munang watch and pray aron dili ta matarog. Nganong natarog ka gamay gani, wa gani katunga, wa gani kumingking sa gihatag ni Solomon nga tahas. No? Usar gani kabuk tawo, ngano ka? Tay kabuk tawo. Wa pa gani tawo. Diba? Ang uban pagay na training, tingnan mo. Sila na basta. Diba? Grabe wa pa gani tahas na maliban na. Unsa nakahagay tahas? Muna, kinitapi ka igsoon when people refuse Christian discipline and responsibilities, run away from God. Don't expect nga sa unahan nindot mo kinabuhi kung run away from God. Don't expect na mayo mo kinabuhi sa unahan, nga wa ka na disiplina o wa imong ipangbiyahan ang responsibilidad sa Ginoo. Don't expect ana sa unahan. Kaya bisa usahan imong expect. Nga si Jonah nag-expect siya makaabot og Tarsis, wa siya kaabot. Tunga ra gipabalik sa Ginoo. Kabalo mo gyud sa pagbalik sa Ginoo. Pagpaingon dito kan Jonah pliti, pagpabalik ang Ginoong pliti. Sa Ginoo walay pliti. Diba? Pagpaingon pliti, uy pagpabalik libre. Libre ang pabalik pero dili maayo. Libre ang pabalik pero last mo kayo sa sunod. Libre ang pabalik, pero struggle kayo sa sulod. Muna ang Hebrew 6, verse 4 to 5, na yun siya, listen na kayo pagpabalik sa mga tao nga namiya na sa kanhi nilang pag-alagan. Kaya nakatilaw na daw sila sa
kamayos Ginoo, inibigyan lang Ginoo. Makabalik tuod ang mga nagpalayo sa Ginoo, pero muagi sa point na lisod. Sayon ang pagpalayo sa Ginoo, pero lisod ang pagpabalik sa iyang presensya. Amen? Muna, ayaw likay ang mga pagdisiplina. Padisiplina dyan. Pag na-ilan this challenge, padisiplina mo ni kung kaugalingon, karon dyan ka, kaugalingon na ka. Ako, hindi ka patusod, pinaaga ng disiplina. O, pag mahabit ni muna, kaya ni mo ang mga responsibilidad. Number 3, so on. When people love in hiding. Karakter sa mga tao nga nagpalayo sa Ginoo, kung ang mga tao, love kayo nila ang pagtago. Abi ni Ms. Juna, love kayo niya ang pagtago. Pilimiro niyang tago. Jupa. Palit siya o pliti para jupa kayo tago sa Ginoo. Ikaduhan niyang tago. Ilalom sa barko, tuas pinakasuo. Ikatulo niyang tago. Dito sa dagat, matod pa niya, iitsak ko ninyo anong dagat. Kay muhura ni, insert, magpailalom siya sa dagat. Tago. Ikaupat na tago. Ang Ginoo na ikatago niya. Kaya nga gitaguan niya. Ang Ginoo na ikatago dito silalom sa isda. Aw kay Jonah, anad mo na ikagtago sa? Murag mo, magkini mo ganahan ka ng hinagoon ka. Aw bitaguan di ka silalom sa isda. Na. Amen na pabata diya. Muna nga, ayaw yung palabig tago-tago. Love in hiding ka. Run away from God. Nasa ko nang ginayon, we cannot hide from God. Ano man, ihulagway taglumigas sa Bible. Gamay kayo ta. Now, kabantay ka ng lumigas magkamang diha. Nya ang Ginoo ihulagway na tugtao, no, lumigas din kamang. Di ba kaya nang anaw ni lumigas, huy. Kaya po nimo, huy. Isdo da. Kaya nimo itulog-tulog. Kaya man nimo maabot man nimo diri. Maabot man nimo diri. Maabot man nimo diri. Pwede nimo ana-anaw ng lumigas ug asa pa ingon. Ang Ginoo mo to'y himo niya ni Jonah. Okay, mo atong mga Tarsis. Sige, atos to nga balik. Pag tuslo dito sa dagat, kanon. Yan na sa Ginoo. Maglikay rin ka na ko, ha? Abini mo makaligay ka na ko. Diba? Now, tayo punto din iso. Dili ka makalikay sa Ginoo. Amen? Ayaw yung pahalata nga nakalikay na ka sa Ginoo, kaya nakatago ka sa imong mga binuhatan, dili ka makalikay sa Ginoo. Kay si Cain bitaw nga nangambot, pagpangutana sa Ginoo, asa man imong isuon? Ambot, magbalantay bakos kung isuon, yan ang Ginoo. Ang dugo sa imong isuon na dugo ko. Sabi, muna nga, di ta pwede mangambot kung nakabalo ka. Ang mata sa Dios mulapos bisan asa sa ako nang iman. No? Usay sa atong kinabuhi tungod sa atong pagkahilig gayong mutago, hasta ang Ginoo atong taguan. Abi nimo ang Kristiyan na ibang mga Kristiyano nga gitaguan lang Ginoo. Pasanin, ambisyon may mong ipakita. Ang Dios nawala. Yung na pabatalya. Pagtanaw sa mga tao, bisyoso ang pananaw nila nimo. Pero nagsimbahan ko ka. Pero pagtanaw nila, bisyoso lang na siya. Wa nila nakita ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Muna, sa ato ng pagkahilig ng mutago, di na nun makita ang Ginoo nato, kay hilig taong tago. Si kagtago sa imong sala, dili na Ginoo makita sa imong kinabuhi. Ang mga tao magsige nagkakita sa imong sala. Muna ngayon nalisod ang pabalik. Si Jonah, galisod siya balik. Ang prodigal son, galisod siya balik. Nakabalik to pero lisod. Si David, galisod siya balik tungod sa iyang pagtago-tago. Ay, taguan ko ning kamatayon ni Urias. Taguan ko ning among gihimo ni Batsiba. Naglisod siya, gahilak-hilak siya. Patay pa yung anak, gahilak-hilak. Usap pa nakabalik. Ayaw taguin ang gibutang sa Dios diya nimo ng mga talento ipagamit para sa kahimayaan niya. Amen?
na ay mga gasa ang Dios gibutang nimo, ayaw taguin. Ipabanakag na. Lastly, so on, conclusion. In reality, it is hard to run away from God who is everywhere. Amen? Sa realidad daw, lisod kayo ang pagpalayo mo sa Ginoo kung ang Ginoo naas tanang dapit. Bisag asa kaalihan ka niya. Even when you are running away from God, you are sure to run into Him. Bisan sa imong mindset, imong una-una, magpalayo ka sa Ginoo, pero for sure, nagpaduol hinuon ka. Iya hinuon kang anaon. Si Jonah, mupalayo sa Tarsis, gitagbo hinuon sa Ginoo. No? The return trip might be more uncomfortable. So if you're running away from God, give up now. I-give up na. Kung hilig kag palayo sa Ginoo, naa ka atong tulo ka karakter, walking the opposite direction, naa ka atong karakter nga murepyos kas disiplina o responsibilidad, naa ka niya karakter nga nabatasan nimo ang pagtago, mo give up na ka. Dapat i-give up nimo na. Aron mahimuot nimo nako ang Ginoo. God bless the DC family. Amen? So, kinsay nasakitan? Isa ang kamot? Okay? So, I just want you to know, iksoon mo nasakitan ka, bulahan kayo ka. Amen? Tinoon? So, ako na pendongdong sa matagusang nga pag-alagad sa Ginoo, dili siya ingon nga tilaw-tilaw. Dili siya sama sa trabaho nga, sige, trabaho ana para manapo kay experience. Diba? Ang pag-alagad sa Ginoo kinahanglan imong tinud-on. Tinud-an na yun. Dili dula-dula. And kisa mamabatan una diri nga sa mga babae ug lalaki nga pakasulay bisyo, inom og tabako or kahilayan, kisa diri. Kisa mamabatan diri nga wala kasulay bisyo, inom, tabako, tanang kahilayan. Isang kamot. Isang kamot. Be proud nga wala ka nakasulayana. Amen? So, ako pagdasig sa mga batayan nga wala nakasulay, ayaw na lang yung panganduya. Okay? Kung wala kang kasulay karon, ayaw panganduya nga mahilayo ka sa Ginoo. Kaya siguro yun ko nga dili ka malipay kung magmahay ka sa unahan. Okay? Kung ikaw karon wala kasulay mga curious ka sa mga drugs, usa, mga sites, mga pornography, curious ka ana, or usa pa mga dili maayo mabuhat, ayaw na lang gisulayin. Okay? And ato inumduman is ang correction, tinuod. Ato ang kunon nga sakit kaayo. Pero kung tinuod kang malamon nga pagkatawo, imo ning huna-hunaon nga para na sa imong kaayuhan. I-correctionan ka para ang imong kinabuhi mataro, mahimaya ang Ginoo. Noon? And lain pa. Maong daghang tao nga dili mo lambo sa espirituhanon tungod kay dili sila ganahan sa kamatuoran. Dili ko sila ganahan sa disiplina. Gusto sila puro hapuhap lang, isang sayot na ang ginihimo, di ba? Ganahan lang nga sining maayo ng mga puro nga madunggan, isang sayot na kaayo ang gihimo. Di ba? Unang dili mo tubo spiritually. Okay? So ato pong i-mindset as a Christian, kinahanglan ta nga ihapit nato ang prayer. Kisa man dili nato kapuyas pag-ampo. Diretso nagkatulog. Diba? Panahon sa midweek prayer, magtiyong ang mata, di ba? Nagiduka na. Dagdagan kayo ng alampuon, wala kaampo. Gapabukat. Diba? So panahon sa midweek prayer, kinahanglan kitang tanan, kung sa request sa matagusa, tabangan yun nato nag-ampo. Dili ka maingon nga ay sila ana bata pabitaw ko. Sila ana ako ra puy mo ampo sa kuha bay naghana to. Di ba? So dili pwede. We are one body. O kung we get ang one body in Christ, kinahanglan kitang tanan mo kinabangay through prayer. Amen? And ayaw i-mindset igsuon nga
kapoy kayong pag-ampo. Remember, sa panahon nga mo ampo ka, ang Ginoo ay maghatag imong kusog. O ang Ginoo mismo ang imong kusog. Amen? So, parayon tayo suon, ayaw palayo sa Ginoo, sama sa ingon sa pulong sa Ginoo karon, sama sa ibuhan ni Jonah, ayaw tuguting nga masinatian pa nato ang nasinatian ni Jonah, usap pa na magpaduol sa Ginoo. Bang grabe? Kung kita itong nasa sulod sa isda, wala na yun. Buhi pa ba na may tao sa? Diba? Dili man siya literal nga nata sulod sa isda, kung dili laing pa maagi nga mas lisod pa kagway ka kang Jonah. So dili nato napabuton. Ang atong himuon is balik ta sa Ginoo, especially naghimo na ta sa G12 system. So basin na alihi kay sugod pili sa church, basin na alihi nga dili ganahan responsibilidad, dili ganahan mo timan ng tao. Isugay kong atiman sa ako sa mo taon niya naghan pagani kong attitude nga tinhaw lang bag-uon sa mo taon niya kung sa ako panahon pag-atiman. So dili kinahanglan mindset nato na ang purpose ng maong G12 is to love God, loving people. Dili lang ka selfish, dili lang puro ka galingon mo na-unaon, kundi dili doon na kay responsibilidad. Kung sa ito ni pastor, naluwas ka, dili lamang, we are safe. So to, we are not safe to sit down in the church. Okay? I just want to pahinumduman ta mo isuon niya, luwas ta sa Ginoo para po magamit ta sa Ginoo nga luwason ang uban. Okay? Isa ganahan din nga mahimong instrumento sa Ginoo para maluwas po ang pamilya. Amen? Para maluwas po ang ibang katianon. Barangay. Amen? Sumunod atong tinguha. Samtang buhi pa ta, doon na tayo legacy nga nahimo. Nabilin. Samtang di pa tamo paano sa laing kalibutan, di pa tamo ato sa kamot sa Ginoo, doon na tayo naluwas. Doon na tayo nadalang kalag sa tubangan sa Ginoo. Amen? So, praise the Lord sa mga pulong, atong palakpakan ng Ginoo.